via the Zoom nga atong di pangapod-apod na sa itong isig ka local government units. O right now, we have 188 participants. Wow! Very daghan ang itong mga naglanta kauban nato karong hapos lahi pa gid no gikan sa atong mga nag-live via the official Facebook page who's also with us this afternoon. Daghan kayong salamat sa pagpa-unmute. Shout out gikan kang Mona Lisa Henelia watching from Kabatbatan. And also, we also have Ma'am Michelle of Tanhay City Nutrition Council. Good afternoon yung tanan din ha. We also have Ma'am Charissa. Hello, mayong hapon from Pilar, Bohol. Shout out sa atong Barangay Poblasyon, Panglao, Bohol. Good afternoon yung tanan din ha. We also have sa gikan sa atong probinsya sa Cebu na din ha nga to ang LGU Santander. So naglantaw karong hapuna. From Argao, Cebu, Ma'am Jasmine. Hello, hello. Good afternoon. Once again, and salamat sa pagpaambit sa among invitasyon. And I guess Sir Carlo is already done and also ready with his presentation. Sir Carlo? Yes, Ma'am Sheila. Salamat kaya for the patience and indulgence pa, and also to our participants. I can proceed now. Maybe I will just turn off my video para at least that will help. Okay. So I'd like to request from the NNC Secretariat to please do the slides for me. Sige, sa katong mga atong lang i-relate ang na-mention ni Ma'am Ganiha about having the best or interest of our constituents, labi na sa barangay in mind when it comes to nutrition. So we will incorporate that as barangay officials, no, ato man na siyang i-implement through our barangay nutrition action plan. But plans per se or plans alone will not be enough to achieve all those mga lofty goals. And that's why we will need to have funding support for those plans. So here, na-mention man to ni Ma'am Ganiha nga as a first speaker nato, no? Just to relate back sa discussion about this mga mandanas, about the issues and concerns relevant to the mandanas decision by the Supreme Court. That is our focus of the DPM's discussion today, and also we will try to introduce to you what are those mga devolved nutrition services to the local government units. Labi na, what are those devolved services nga relevant sa barangay levels or sa barangays as a level in the local government unit structure. So the outline of our presentation would be first a very brief discussion on internal revenue allotment, on the ruling on that Supreme Court decision in the Mandanas case, why it is relevant to know that. Next, as a result ng Mandanas ruling manggod, there will be some fiscal impact for the whole of the government. The national government will be affected. The local government units will be affected as well. So we will discuss that and the devolution or the full devolution as a measure to mitigate or to manage that particular fiscal impact. Then, to implement that full devolution, the national government, the Office of the President, issued Executive Order number 138. It's important also nga matuang i-discuss that more on the relevant features lang ang Executive Order number 138. And relatedly, we will also tackle its implementing rules and regulations nga naman because that guidelines, that issue once, basically is the guide for the whole of government on how we will implement this Supreme Court decision and why it is relevant to the barangays or to our discussion this afternoon. We will know that later. And last but not the least, we will discuss the devolution of nutrition services to local government units, particularly atong i-emphasize din what are those devolved services nga relevant to the barangay levels. Okay, so next slide please. There, no, so we have there a presentation on the era and the Supreme Court ruling on the Mandanas decision. For those very familiar, labi na itong mga punong barangays and barangay treasurers or finance officers, every year, automatic na nga madawat ni LGU ang kanang gitawag kong internal revenue allotment. Please take note, kindly take note that
by next year, because of this decision in the Mandanas case, the term ana niya, it's not anymore internal revenue allotment. It will be called starting 2022 as the national tax allotment. Ang ano national tax allotment man or ano internal revenue allotment man. So would up until this year. Okay, so there you have it in the slides. A basic one lang, just a few notes lang no nga our local governments, we hold our functions and our creation by virtue of the local government code, Republic Act number 7160. Now, section 6, please take note of the constitution of our 1987 constitution. Ingon dito nga the LGUs shall have a just share as determined by law in the national taxes, which shall be automatically released to them. So that just share before or up to 2021 was determined by Congress by enacting Republic Act 7160 and Local Government Code. What particular section in the Local Government Code? It's section 284 of the Local Government Code. Ingon diha nga 40% share in the national internal revenue taxes. So kana timan ina nga particular term, national internal revenue taxes. That's why uh, up until this year ang tawag niya internal revenue allotment kay naa daw share based on local government code, naa di ay share nga 40% ang mga LGUs sa collections for national internal revenue taxes, or those taxes nga collected by the Bureau of Internal Revenue. So mo ng national internal revenue taxes sila. However, here comes various congressmen and governor, local chief executives. Kani si Mandanas. Here comes Mandanas and this other petitioner nga Garcia, but the case was consolidated. Maunang it's more popularly known as a Mandanas case. Next slide, please. Okay, so let's stop there. So here comes Mandanas challenging that provision in the local government code in the Supreme Court. Kay matod pa niya, it's unconstitutional. Wala ni follow sa letter of the Constitution na all national taxes. And uh, advantageously for the LGUs, nidaog na si Mandanas. And that's why the Supreme Court ruled that particular section 284 should not have limited the national taxes to national internal revenue taxes alone. Ipa-appeal tanang collections sa national taxes except those that are clearly specified for the purpose, except those katong mga collections from mining taxes and those other taxes that have specific purpose for their collection. Pero, yeah, in other words, ang Supreme Court ni rule na dili lang unta national internal revenue taxes but to include all national taxes including collections by the Bureau of Customs. So, appeal na ang gi-collect ni BIR o Bureau of Customs. So still, 40% ang share. However, mudako na ang base sa gamiton na figure. And that's why, as a result of this Mandanas ruling, starting 2022, the LGUs, including the provinces, cities, municipalities, and the barangays, will experience or will have an increase in their share in the national taxes, which ato nang discuss no nga, starting next year, ang term na niya is national tax allotment na to highlight the fact that dili lang coming from internal revenue allotment. Now, that's just a basic summary no, of what happened before. So I leave it up to you to maybe get more information about that, and so to really internalize kung unsay nahitabo prior to that Supreme Court decision. But I hope I've made that summary clear. So because of that Mandanas ruling, unsa may effect ana niya? I mentioned this in the introduction na dunay fiscal effect on the whole of government. Nanuman, that taxes before katong wala pag-i-appeal ng Bureau of Customs Collection form part of our national collection sa taxes. So uh, bisan pa og mudako na ang share ni LGUs sa national tax collection in 2022 or karon in 2021, that bulk of collections actually pertain to one and the same thing na gamiton siya sa national government. Now, the effect of
the implementation ni Mandana's ruling is that mo dako ang share sa allotment ni LGUs, but ma-affected sad ang national government kay actually wala may nadungag nga tax collection. It's just that bahin na properly as to the just share ni LGUs. And that's why the measure to mitigate that particular impact kay the LGUs will experience an increase in the share in the national taxes. However, the national government will experience a decrease. So to manage that, dunay implement nga measure ang the whole of government, and that is the full devolution of those mga basic services. Um, for next slide, please. See, so for those na very or those aware unsa na ang mga basic services, actually it is in our local government code, particularly section 17. Narito tanan what are those basic services nga at the time from the effectivity of local government code paunta should have already been implemented by the local government units. However, because of mga kulang sa resources, kulang sa manpower, some of those basic services, let's say, for example, agricultural extension, field health and hospital services, school building programs, social welfare services, those services na dapat unta at the time gi-implement ang local government code under section 17 na supposedly should have been implemented by the LGUs are up until this year being implemented by your national government. So, for example, kanang field health and hospital services kinsa may implement ana si Department of Health, si school building program, si Department of Education or the DPWH in collaboration with those two agencies for public works and infrastructure, di ba? Wa pa may LGU nga primarily involved in implementing those programs up until this year. So because of the expected increase in the share ni LGUs sa national taxes, ma-achieve na gyud starting 2022 ang aim sa local government code na the devolution of the basic services and a more kuan uh, ma-achieve na gyud ang aim sa local government code na autonomous sa mga local LGUs, dili na siya limited by resources. Okay? So that's in a nutshell what of the full devolution as a measure to mitigate the fiscal impact of that Mandana's ruling actually means. Na starting 2022, I emphasize that na starting 2022 because uh, the implementation of the Mandana's ruling kay by phase man. So it's not nga by 2022 dapat i-implement na gyud tanan ni LGUs ang mga devolved services. 2022 would be the first year of the phase implementation of this ruling. Okay, so next slide please. All right, so that's it. No, Executive Order number 138. I mentioned that ganiha nga the Office of the President issued that to implement the full devolution measures. I leave that up to you, ladies and gentlemen, to get a copy of that. That's easily downloadable online. Next slide, please. So here lang some of the mga important features of that executive order. First, EO number 138 talks about the delineation of the national government and LGU roles. Unsa man ang mga roles? In collaboration silang duha, national government and LGUs, how to implement the full devolution measure. Okay? Another important feature or discussion in that Executive Order number 138 is the preparation of the devolution transition plans. I know labi na mga barangay officials present that the DILG has been really pushing for the preparation and yung inyong mga devolution transition plans, no? Not only for the LGUs, but also for the national government. Okay? And then the Executive Order number 138 also
uh, talks or discusses or highlights the importance of the Committee on Devolution and then the establishment of a growth equity fund. So kaning growth equity fund para ni siya sa katong mga disadvantage or mga LGUs that belong to the fourth to sixth class income classes. Okay, so next slide please. The details ana niya, I leave that up to you no, to check in Executive Order number 138. Also, the EO talks about mga different capacity building for LGUs. Kay inig-implement na unya ni LGU sa mga devolved programs, dili ba na ni wala ba na niya gi-implement before. So the LGUs really need help from the different implementing agencies ana. So pwede siya mo coordinate with the DSWD for example or the DOH. Okay? And also gi-identify po ni executive order ang role ni LGUs, and that particular role there, pinaka-importante is the preparation of the devolution transition plan. Okay, so on and so forth. So you will see that. Please take a look at that more closely when you get a copy of Executive Order number 138. Sige, next slide please. Okay, so what are those fully devolved services? Again, it's in Section 17 of the Local Government Code. Tanang mga basic services dito as expected. Pwede nyo matanaw dito what are those basic services that are primarily should be handled by the barangays na apo dito. Okay, next slide please. Here, so dili lang national government ang prepare no sa devolution transition plan, but also the local government units. For the LGUs, importante nga tanaw na to ni ang inyong mga supposedly mga main features of your DTPs na dapat in close coordination with the national government agency. So for example, sa ato ang uh, concern this afternoon for the nutrition, devolved nutrition services, so in close coordination with the NNC or the DOH. Okay, all right, next slide please. Kanisiya, creation of a committee on devolution. This will really not be important to our discussion today, but just briefer lang dunay gi-create ang executive order nga mo manage sa implementation and mo monitor of the full devolution that is chaired by the Secretary of the DBM and mo na ilang mga members, the LG, NEDA, and the presidents or representatives from the various LGU leagues, including the president of the Liga ng mga barangays. So the LGUs really will be represented. All right, next slide please. Kani growth equity fund no, so para ni siya sa katong mga underdeveloped, those LGUs with high poverty incidence para at least magap ang fiscal imbalance kaya na maging mga LGUs nga low income class na daan ang iyahang increase in amount would definitely be not the same with a higher income class LGU. So the growth equity fund is established for those LGUs. The guidelines for the utilization ani will be issued separately. All right, next slide. So here, basic lang ng mga capacity development areas or institutions in the government where pwede si LGUs makasik og training assistance labi na in its implementation of the devolved services. So the LGUs can go to the Department of Finance, the Development Academy of the Philippines, the DILG Local Government Authority. Pwede sad siya mo ato, as I mentioned earlier, sa specific national government kung asa iyahang i-implement na ang mga devolved programs. O pwede sad siya sa mga other oversight agencies. Oversight meaning those not non-implementing agencies like the DBM, for example, for public financial management. And I assure you that the DBM will always be ready to support this particular endeavor and will continue to provide capacity development training needs of the LGUs. Next slide, please. So here, no, mga specific roles of the LGUs. You can see that in the executive order, but most importantly, I'd like to highlight the preparation of the devolution transition plan because that plan actually is the main tool para ma-monitor and ma-implement the LGUs ang full devolution. Okay?
please. Okay, next slide, please. Okay, stay there for a while. So there, gi-emphasize lang no in the executive order, gi-emphasize Gamit lang ang na cellphone even dahil. full devolution na ta, it doesn't mean that the national government will do away with its own programs, pasagdahan na si LGU, or si barangays, pasagdahan na ni municipal level, or si city, dili na mag-coordinate with the provincial government. So it's emphasized lang na the vertical and horizontal linkages across the different levels of government will even be further strengthened. Okay, next slide, please. So, kana, it doesn't really matter for our topic this afternoon, no? But there are also uh, provisions in the executive order for options for affected personnel. Kaya na may mga personnel in the national government na ma-affected panamitan ang ilahang mga services where they belong will be fully devolved na to the LGU. So the executive order handles that as well. Sige. Next slide, please. Okay, next steps or ways forward. Those Most of those steps are already done. For example, the issuance of the IRR, conduct of workshops, just like what we are doing right now. Okay. So next slide, please. So here we prepared just a mga important summary of nutrition facts or statistics that are relevant for our discussion. So it's very clear, no, that the nutrition aspect or issue is an important concern not only for the national government but for the most importantly for the local government units. Kay kita man the LGUs are the ones directly or more in close proximity with our constituents. Sige, so next slide, please. So as a way to counter or to improve those areas, the national government has actually created a interagency task force on zero hunger uh, to implement the national food policy para to achieve zero hunger under Executive Order number 11 series of 2020. Okay, next slide, please. Okay, so here now we go to the devolution of kaning mga specific services to LGUs. Next slide, please. So as I mentioned in the preparation of our LGU DTPs, it's important that we closely coordinate with our national government counterparts. And that's why uh, the LGU local budget plans and goals shall be harmonized with national development plans and strategies as well. That's why we are having this conversation. Also, doon ay mga references that the LGUs should make, particularly under the updated Philippine Development Plan and those in our regional agenda for nutrition. We also check with the Ambition natin 2040 because those are uh, mga national policies and framework that will eventually be devolved to the local government units, and those are mga references in crafting the LGU DTPs. So kung mga barangays, we refer to those as well. Next slide, please. So in the preparation of our budgets, actually, dugay na in starting 2020 when the DBM issued local budget memorandum number 80 for the preparation of the 2021 budgets, and when this year we issued local budget memorandum number 82 for the preparation of the 2022 budget, it's already been emphasized in our guidelines that we prioritize in the LGU levels, including the barangays, to fund mga various programs, projects, and activities in relation to nutrition. So all in all, man good, even though the LGUs are expected to handle mga devolved services, but since it's a phase implementation,
it is evident on yang the LGUs will really have more funds to implement these programs. And in our budget preparation guidelines, i-emphasize na nga should the LGUs have more funds or resources, i-prioritize ang inclusion of funding for the local nutrition action plans. So there you have the legal basis and guidelines for that. Okay, next slide, please. So these are some of the mga programs, projects, and activities by the national government that will be devolved. So si LGU nang mo implement starting 2022. So under the DSWD, you have their provision of hot meals, gathering monthly monitoring of those data, and so on and so forth. Under the DOH, next slide please. Okay, so as a result also of the evolution, there are certain positions that will also be available for creation now related to nutrition or nutrition activities because mudako naman ang fund ni LGUs starting 2022, the LGUs might find basis now niya and reason to create and to fund these positions. So what are these positions? You can find them in Local Budget Circular 137. That's issued July 13, 2021. Next slide, please. So those are the basic positions no about punong barangay, what are their salary grade. We're more interested in the next positions. Next slide, please. Kana. Because in relation to nutrition services, pwede nga mag-create na og admin aid, particularly to man or to implement the programs related to nutrition in the barangay level, or a barangay health aid, salary grade 4. So all in all, the LGUs have more resources naman. They can plan, if their funds allow, to create and hire kaning nga mga positions and individuals later on to highlight or to really be serious in achieving its goals as embodied in its barangay nutrition action plan or the local nutrition action plan. Okay, next slide, please. Okay, so that's the summary of my presentation. Thank you for listening. I hope you learned something new today. We'll be ready for questions later naman, no? So I'll give the virtual floor back to you, Ma'am Sheila. All right, thank you so much, Mr. Maraat. Everyone, once again, that was Mr. Carlos C. Maraat, the OIC Chief Budget and Management Specialist of Department of Budget and Management at Region 7. Ubay-ubay gyud ang atong makuha ang atong diskusyon. We should now have a clearer picture and have answers on the questions as to where we can charge the nutrition program kay mauni ang lagmit ka pangutana sa atong mga implementers sa barangay. But of course, for clarifications, no, please post it in our comment box here sa atong Zoom app or in our Facebook page din sa atong comment section. Pwede ka po nato din mag-comment and also pwede po sa Zoom, no, nato gamiton ang ato ang chat box. And once again, we thank you everyone for your questions. And also would like to thank sa mga nagpabilin hangtod karong orasan, no, atong mga nagpabilin nga nagpaminaw dinhi sa atong Zoom o naglantaw via the Facebook Live. Daghan kayong salamat. Once again, for our 190 participants gikan sa atong Zoom, we also have from our Facebook Live. Hello, hello kaninyong tanan. Thank you kaayo sa kanunayong suporta dinhi sa atong mga nagkadiiyang events dinhi sa National Nutrition Council Region 7. And also hello daghan kayong salamat from Naga City. Shout out din sa itong syudad sa Naga. We have 18 barangay captains nga nagtapok karong hapuna. Daghan kayong salamat ninyo mga kap for also giving us your support, no, paghatag og oras nato karong hapuna. And of course, we'd like also to shout out sa itong mga naglantaw karong hapuna gikan sa atong Zoom. Also naa karon nagkuyog gikan from Albuquerque. And also, we have Ma'am Alfie Ann Arbotante. Hello, shout out ninyo din ha, Ma'am. And also, we have Ma'am Jasmine Muwana, watching him from Tulang, Argao. Daghan kaayong salamat. And also, we have, tanaw na ito, sa pa ba naglantaw na ito hapuna. Wow, very, daghan kayong mga nag-comment
comments, no? Di ko na ito mabasa tanan, but we please know na na-appreciate kay namo ang inyong presensya din hapuna sa pagpuyog-puyog namo karon ug daghan kaayong salamat. And of course, back to our main event. No, we also at this juncture we shall hear a message from our ever active and beloved, no, our director of the Department of the Interior and Local Government, no other than we shall hear his message to this event, Director Leocadio T. Travella. Go. R.D. Jaime Bernardas of 087 and Chair of the Regional Nutrition Committee. R.D. Ricky Sanchez of BDM. Dr. Carolito Mission of RNPC and NNC7. Dr. Romulo Cipidosa, the President of the Legion ng mga Barangay, Region 7. The Honorable Buagas of Tanhay City. Honorable Gainsan of Balinpunon, Valencia, Negros Oriental. SK President Punong Barangay. SK Chairpersons and other members of the BNC and Tutok Kainan Barangay. Pleasant afternoon to everyone. Improving and strengthening our efforts on nutrition at the barangay level through our Barangay Nutrition Action Plan is extremely vital in our efforts in addressing malnutrition in the country. As we know, everything starts on the barangay level. It makes it important for us to have a proactive program on barangay nutrition. This activity today would help us articulate the increased recognition of the Philippine Plan of Action for Nutrition, or PPAN, and its connection to the Barangay Nutrition Action Plan. A recent study by the Philippine Institute for Development Studies, or PIDS, commissioned by UNICEF, found that the barangays have critical roles, but reportedly possess insufficient knowledge of the PPAN 2017 to 2022 that serves as the framework for tackling nutrition issues at the barangay level. That being said, we would like to encourage and call our punong barangays to improve their PPAN knowledge and extend contact points for nutrition investments. In Central Visayas, for the record, only 25% of local nutrition committees are fully functional. About 35% are substantially functional, and about 23% are partially functional. And less than 10% or 7.4% are non-functional, according to the data gathered by us in 2021. The data collected from the EOPT plus in 2020 on the other hand shows that 10% of our children are chronically malnourished or stunted. 4.2% are underweight and 2.7% are overweight or obese. The functions and roles of the Barangay Nutrition Committee of Punong Barangay, led by our Punong Barangays, nutrition scholars and other committee members in the achievement of BNAP, and PPAN targets will be enumerated in the program to improve the understanding on the importance of investing in nutrition. There will be a sharing of good practices on managing nutrition programs of high-performing barangay nutrition committees or BNCs in the area that can be applied in their respective area of responsibility. So with the COVID-19 pandemic still around, we must put our best efforts to address malnutrition in our respective areas of the jurisdiction. The Regional Nutrition Committee and the NNC, or the National Nutrition Council, are here to help you formulate or enhance your existing BNAP aligned with the PPAN. This will improve the goals and objectives, implementation details, plan for monitoring and evaluation of programs. Moreover, the team will also discuss the implications of the Supreme Court ruling or Mandalas Kasi on the nutrition program management at the barangay. The unhealth slow progress on malnutrition is slow,
impacting the social and economic development of the country. The commitment to improve nutrition must be taken seriously at the national and local levels, and coordination must be strengthened. So to the barangay officials, thank you for joining this dialogue as we discuss ways on addressing malnutrition in Central Visayas. Especially in this time of the pandemic, I'm hapon sa tanong. Alright, daghan kayong salamat. And once again, that was Director Leocadio P. Trovella. And thank you very much once again, no, Director, and for giving us another inspiring message. And for sure, mas na-inspire yun ang atong mga barangay nutrition committees sa pagpalambo sa ilang programang pang-nutrition. Alright, daghan kayong salamat, Director Trovella. Now, moving on to the next segment of the program this afternoon, it will be the workshop part, mobilizing barangay nutrition committees through the Barangay Nutrition Action Plan. To facilitate the workshop, let me introduce our workshop facilitator. She finished her bachelor's degree from the University of the Philippines, Los Baños, and is a registered nutritionist dietitian. Currently, taking up her master's in public health focused on nutrition program in Silliman University, our very own Nutrition Officer 3 of the National Nutrition Council Region 7, Ms. Nasudi Nas Saluta. Good afternoon, Ms. Nas. Please take it away. Maayong hapon, and I hope madugan lang ko kanang ko ano well sa ato ang mga participants, and salamat sa atong pag-attend sa atong dialogue for this afternoon. So natahasan ako na mag-discuss no kabahin sa workshop na to on assessing the nutrition program. Ang akong pangutana lang sa atong mga barangay, kung nakadawat na ba mo sa atong mga forms no na naunang gisend sa ato atong kanang murag nagsugod siguro to gahapon, and I think naa na ko'y uban ninyo na naka-answer na sugod sa atong mga kanang forms or kanina workshop. But for the rest of us, atong i-go through unsa kabahin ang kanina workshop and unsa kabahin ang atong makita, unsa atong gamit ani no workshop. Dali lang ni siya, ayaw tabala ka, mahuman ra jud dayon ta, no? So unsay atong makita sa kaning atong himuon na activity karong hapuna? Una, mag-present to sa objectives, of course, kay para makabaluta kung unsay atong mga kanang makita or unsay mga tumong sa ato ang workshop. Ikaduha, ang output or unsay makuha na kanang magmugawas ani ng mga workshop no, and ang mechanics as well as mag-go through ta sa atong form na gamiton. So, for our workshop objectives, na atay tulo ka workshop objectives, no? So makita nato sa ato ang kanang slide diri karon, ang pinakauna jud sa atong workshop objectives is ang pag-assess nato sa barangay, no? So kita mo gamit ta ani na forma, makita ni nato later. Ang pahibaw-a pud di ay may kung wala pa mo kakita sa form, pwede nang mag-share ang atong secretariat sa og link sa atong mga chat box para mas makakita mo, no, mas makita ninyo unsa ning gipang storya ni Ma'am Nas, wala ko kasabot, wala ko kita, no. So una sa tanan, mag-assess ta o kanang sa barangay gamit ang atong situation checklist, no. So makabalo jud ka unsa tay jud mi sa among barangay, especially aning panahon sa pandemic, daghan pa ming naundang na mga kanang programa o mga proyektong pang-nutrisyon or gamayra or naabi mga bagko sa atong barangay, no? Ikaduha, mag-commit. So naatay gamay na commitment, no? Og tulo ka at least 3 na key action points para sa atong barangay nutrition committee. So daghan kayo kog mga nakita ganiha sa atong chat, no? Daghan kaayog mga dili lang usa ang ni-attend gikan sa atong mga barangay, but I think ang full jud na barangay nutrition committee. So salamat kaayo ninyo, murag mas dali mahuman ang atong workshop kay daghan ang mga brains na mag-think about sa answers nato. So nag-comment di ay ko no, wala daw sila kakita sa form na sa atong gilink na sa atong chat box. Palantaw lang po, murag si Ma'am Suzette ang naghatag sa atong link sa atong form, na duha ka form na ay Bisaya na po English. So depende sa inyo ha, sa inyong ganahan. Ikatulo, mag-identify ta og 1 or 2 na support, assistance or unsay kinahanglan ninyo gikan ba sa city
sa inyong provinces or gikan sa regional malnutrition committees unsay suporta na kailangan sa atong mga barangay, no? So kana ang three objectives sa atong workshop. Ang sunod ani unsay mga output, so unsay atong kanang makuha ani na workshop. Ang ani ng kaninang workshop makakuha pod og tulo kay tulo man ang atong objectives na pod tay tulo na outputs. So the first one would be naatay assessment, naatay result no sa unsay assessment nato sa atong mga barangay. So at least man lang kung medyo nalimtan na ang barangay nutrition committee or ang nutrition program sa atong mga barangay, at least maka-remember ta ay kanang medyo nilaylo man ay ni sa among kanang kuan nutrition program implementation or naabay mga kanang kuan naaba di ay mi gamay na kulang or pwede pod ta mo pat sa atong self no na kanang congratulate sa atong self na ay kanang sakto day among gihimo kanang kuan di ay maayo di ay kayo among mga gipanghimo in the past sa nutrition sa atong barangay level. Ikaduwa, maglista, no? So naatay lista sa atong commitment. Gikan sa ato ang mga barangay natay list of kanang commitment para mag-improve. So gikan sa inyo ha, unsay mahimo sa barangay nutrition committee para sa nutrition. So unsay mga improvement na himuon nato sa atong barangay. Mao na atong makita sa ikaduha nato na kanang output and ang last nato is makalista pod kung unsay support na gikailangan sa atong barangay para sa atong barangay nutrition program. So kana mo gipangayo na gikan ka sa city, sa municipality, sa province or sa region. So naapod na siya lista later, makita lang nato tanan. So dili lagi daw ma-fill up ang attendance na ara na magkanang kuan sila later. Magkanang kuan mag-send og balik of course. So what's the mechanics nato? So medyo modified no? So sa atong mga barangay captain diri na ni-attend na sa atong katong first na forum para sa barangay, nutrition forum sa barangay atong miaging June. Maka-remember mo na nag-discuss na ta about sa PIPAN, na tayo mga discussion na on nutrition, daghan po ta og mga sharing sa atong mga best practice atong last ato na June no before sa ato ang nutrition month murag right before the nutrition month atay ang barangay forum. So mo siya ang first part, kani is the second part. So modified na ang mechanics ato diri sa ato ang region sa region 7. Ang kanina mga mechanics nag-appeal og inani kanang kuan. Ayan. So una mahatagan lagi mo og answer form no so naatay kanang barangay kanang answer forms and I hope nakita na ninyo kung wala pa jud ninyo makita ang kulita ang among secretariat mo send jud na sila balik or basaha balik ang inyong chat sa atong mga naglantaw nato sa Facebook page na for mga link dira nagi butang ang atong secretariat para mas dali mo maka-open sa form. Pero anyway gabi pa lang mura daghan-daghan na to mura abot na tog mga 100 kapin ang ni-answer. So salamat sa itong mga nauna no na nag-answer. So sure kung kabalo na din sila unsa about in the workshop. Ikaduwa, ang Google form no magamit ni nato para ma-facilitate makita namo dayon no kung unsay mga inyong gitang answer dito. And makabalo pud mo kung unsay kanang kuan, unsay result sa inyong mga paglantaw sa inyong assessment sa inyong barangay. And then, naapod tayo sample workshop, output later nag-present, no? So, naami di-advance, nagsabot na midaan, kay dapat mang good, no, mga kap, dapat mang good, ang kanina ko na activity, mag-ruleta man ta, daghan ba kayo tag, ano, daghan ba kaayo ta, o, siya, daghan kaayo ta diri sa ato ang area, sa Central Visayas, naagod tayo 3,003 kanang kuan barangays diri sa atong area. So mura dili jud madala na kanang kuan lang na isa lang ang kanang kuan nato. So na kanang kuan ng magroleta ta karon kay since naapay wala nakabalo sa ato ang unsa na sa ports. So natay sample output mas makasabot siguro mo no kung kapitan to kapitan ang mustorya. Giunsa ni nila pag-answer nganong kani man ang ilang gi-check ma'am nganong inani man na siya. So later makita na ninyo, surprise lang kung kinsa na ang kanang kuan nato mag-present. And naapod ay summary of outputs. So ang summary of outputs amo nang i-prepare sa National Nutrition Council ug among ipakita, among i-publish sa National Nutrition Council
Council Region 7 na Facebook page. Naka-like na ba mo sa among Facebook page? Kung nawala pa, pwede mo agi dito like para makakabalo na mo kung kanus na mo i-publish ang kaning among kaning among result sa kanina survey or kanino workshop karong hapuna. So, sunod ani is ang workshop na jud nato. Parts magpakita sa day ko sa parts nato sa atong questionnaire, no? So, as atong giingon, tulo ka objectives, tulo ka output, naapod tayo tulo ka parts sa atong questionnaire. Sa atong questionnaire, naatay again ang results sa nutrition assessment sa atong barangay, ang listahan sa mga barangay and ang kanang para sa mga barangay and inyong commitment na part dito na mag-check mo kung unsa inyong kanang top 3 na commitment. And lastly, unsay mga gikinahanglan ninyo na support from either us, the Regional Nutrition Committee, the Municipal Nutrition Committee, the Provincial Nutrition Committee, or kung kinsa pa unsa pa need ninyo, no, for nutrition program implementation. So those are the parts of the questionnaire. So while I have presented na the parts of the questionnaire, mo walk through na no? So we'll go through the kanang workshop or unsay mga makita ninyo ipakita sa ninamo. So ina sa gintawon ni kung kana makasabay mo mas maayo unta kung makasabay na lang sad mong answer para mas paspas tanong mahuman. Ayan, so murag nakakita na naanay nga nag-thank you diri sa atong group chat. So naana tay duwa na makitaan, kamoy bahala, ganahan mo mog English, ganahan mo mog Bisaya. So to kaning kuan ang giingon Form 1A or Part 1A ang nag-assess ta sa atong Barangay Nutrition Committee so atong nutrition program management, no. So sa ato ang paglantaw ba ang atong barangay maayo ba ani ana ba yung mga inani, so naatay tulo ka assessment columns. Mo check lang mo ani or inyo lang i-tick, no, kung nagamit mo Google Form. Kabalo ko na ako'y uban na mga kanang LGUs na murag nang hatag sila o kanang kanang hard copy ani naglisod lagi daw o kanang sulod sa kanang sa Google. So I'm sure na ako'y uban na kanang kanang hold dira og mga kanang unsa na bond paper na naay kanina mga forms, but kung unsa may naa tick lang or check, no, which is applicable to you. The first one or the first column would be a yes, present, naa ba, or partial kung gihimo ninyo pero dili pa kung kulang pa, and lastly no or absent, no. So ang ato ang assessment form sa atong barangay gigamit nagbasip ta ani sa atong Melty Pro. So mangutana sad ko sa atong mga barangay nutrition committee, sa atong mga barangay captain na kanang kuan na ba mo na assess na ba mo na evaluate na ba mo gamit ang Melty Pro, no. So kung wala pa, at least naana mo'y gamay na kanang kung ano unsay makita dito. Pero amo lang reminder, dili ni siya iili sa atong Melty Pro. This is just an assessment, no. So naatay mga parameters na gigamit para mas ma-assess nato ang atong kanang implementation sa nutrition program sa atong mga barangays. So the first one or the first category would be governance and capacity development. Sa governance and capacity development, diri makabaluta. Na-organize na ba ang Barangay Nutrition Committee nato? Nya, ang ato bang kanang head ani kay ang atong punong barangay? Yes, partial ko panalitan naka-organize pero dili si barangay captain or dili ang punong barangay ang kanang nag-head. Pwede siya partial, no? Or wala pa jud. O butang tag no or absent, so mag-check lang ta ani, no? So I really hope that you're doing it right now. Ready na ba ang kanang uban? Na ba naka-open na ba ang tool? Ikaduha would be naa ba tayong mga meetings, no, sa atong barangay nutrition committee. So nutrition committee dili kay lain na committee. Pero barangay nutrition committee meetings na nahimo regularly. By regularly, buot pasabot na mo, at least man lang quarterly, pero kung mas pugihan mo niya, nag-monthly mo, pwede radyo kaayo. No, so kana siya, naapod tayo kanang recruit or naamoy at least one or at least usa ka barangay nutrition scholar sa inyong lugar or sa inyong barangay, no. Naa na ba jud nang utana ganiha, ma'am, kailangan ba jud ba naay kanang BNS sa atong barangay? So naa kana siya, kung wala, edi no so ang inyong ibutang, no.
Ang ikaupat is na-train ba ang inyong barangay nutrition committee sa nutrition program management? Ang ikalima is na-train ba ang atong barangay nutrition scholar sa ihapong basic course for BNSS. Ang sunod nato na category is kung giunsa pag-manage sa atong barangay nutrition committee ang atong program, no, ang nutrition. So, una sa tanan, ang sikat na OPT. So, ang OPT ba, nagpabilin ba ni siya na kanang numbers lang sa atong mga bata na kanang malnourished? Or nagamit ba ni siya sa atong pagplano o mga intervention sa atong mga barangay? No? So, kana, yes, no, yes, partial or no. BNAP form, naaba mo'y BNAP, naka-formulate ba mo BNAP? No? Na, kabalo ba mo unsig BNAP? Mo dito yung unang pangutana. No? But kaning naaba mo'y BNAP, that's yes, partial or no, ragi hapon. At least 80%. So, if example, namoy na po kakanang mga bata na malnourish sa inyong mga barangay, at least ba walo sa ilaha, mahatagan nato og interventions or at least na target nato para sa interventions pang nutrition, no? And dapat tayo, if na-integrate ba ang atong barangay nutrition action plan sa atong mga AIT, murag kailangan jud ni siguro, no, kay naa man jud na sa atong usual na kanang mga DBM circular na pa-appeal ang atong PNAP, no? And then dapat tayo, if na-appeal ba niya siya sa barangay development plan, if ang atong quarterly monitoring report, if kabalo ba ang barangay nutrition committee or mag-report pa si BNS quarterly man lang or during meetings, kung kamusta na ang inyong binat, pila na ang nakuman ani, pila na ang na-target, and ang if naaba mo'y program implementation review, no? So PIR na siya. So at least kuno once a year ang gibutang. Also po, mag-input po ta o mga policy support. Kung policy support na po ang atong gikastoryaan, mao ni siya ang mga balaod na gipasa or gi-implement sa atong mga barangays. Nag-include ba, example, naabay ka ng mga resolution or kanang ordinansa or mga EO, no? Sa inyong barangay na nag-ingon na na-adjud mo barangay nutrition committee, no? Ikaduwa anak kay naabad yung nutrition cluster. So, if example, naarang may BNC pero wala yung cluster, pwede siya partial. Pero kung naabot, pwede siya yes. And pati as well as ang inyong barangay nutrition action plan, kung gi-adapt ba na siya, no, kay dili man pwede na ang binap nato na imong kapil lang, wala na adapt. Kaya kung wala ma-adapt, usually wala, dili na siya mabudgetan pod. And ang national and sectoral nutrition policies, kung mga polisiya nagikan sa national level, ma-adapt po ba, could ba ninyo sa inyong barangay? So, mga na siya ang tulo ka question sa atong kanang policy support. Sunod, ana, is ang nutrition services. Kani sure jud kung kailang atong barangay nutrition committee. Especially kung nag-attend pod with us ang atong barangay nutrition action officer and ang atong mga BNSS, no? So ang atong mga BNSS, kanang kuan pwede ta kapangutana kung dili tayo na naka-familiar, no, with them. So una sa tanan sa mga nutrition services, naa ba mo'y breastfeeding support group? Kung naa, yes. Kung naa sa una, pero wala na, pwede siya ma-partial or manouna kung dugay na jud kaayo, no? Naapoy, kung naa ba mo yung mga lactation stations or bisag area, dili mo po necessarily na station jud, bisag room lang or corner lang, pwede na ninyo ma-appeal dira, yes, partial or no. If naa ba mo yung active case finding, kanidyo, daghan na bagog kaayo kung nakita na mga kanang acutely malnourished na mga bata karon luoy ra bagog kaayo, so dapat gihimo jud din nato if it's yes, partial or no, dapat ba regularly ni kung panalitan o pipira ninyo gihimo January to March lang, partial lang na siya, dili na siya active, dili na nato matawag na active, no? And sunod is dietary supplementation or ang atong pagpakaon sa atong mga pregnant women. Sunod ana ang dietary supplementation po sa atong mga kanang preschool, tapos na ako dito school age children. So na siya itulo ka categories. Kuman na type nutrition promotion activities, no? Diri na sulod ang atong mga nutrition education, counseling, mga pabasa ninyo, mga idol to si nanay, kung nanabay nag-idol to si nanay, pwede na ninyo ma-appeal dira or kung unsa na mga nutrition education mga activities na mo. And annual monitoring, kani katong gani mga manuktok ng mga BNS ug mga BHW, mga utanang inyo bang asin iodized
ang inyo ba kanang kuan, mag-check na sila kung natin mga sangkap Pinoy seal, no? So apil ni siya tanan sa number 9 and number 10, nutrition sensitive programs. So sa nutrition sensitive programs kato ni mga livelihood, mga kanang community food production kung naboy gardens, naaba mo yung unsay na mga activities ang naa sa inyong area. So sa sunod, that's Form 1. Form 2 will include, no, kani siya, no, ang inyong nutrition situation. So, Kap, kamusta ang inyong nutrition situation sa inyong barangay? Natay upat katuig nagibutang diri gikan 2018, 2019, 2020, 2021. Nga naman, kay sa 2018, 2019, pre-COVID, 2020, 2021, during COVID naman. So, dili magod comparable sa 2018 ug sa 2021, di ba? If mudang ka ng kuanon. So, atong ganahan gibaw-an, if ni-increase ba or ni-decrease ba or walay kanang changes sa ato ang mga kanang kuan trends, sa ato ang mga malnutrition trends. So, natay stunting, apil diri si stunting o si severely stunted, natay wasting, which includes si wasted and severely wasted, si underweight of course, and si overweight and obese. So atong lang taon, basundi ay nag-increase ang atong kanakuan na okay na di ay ang ato ang kanang underweight, decreasing na overweight na di ay tanan. So ato pong lang taon no ang atong trend sa atong mga barangay. And diri sa ubos makita nin nato ang atong nutrition investment. So, pila jud ang budget pang nutrition sa atong mga barangay. Makita na to diri no, so ato rang i-fill up 2018 to 2022 kay kabalo ko nahuman na mo sa inyong kanang mga activities or ang inyong mga planning para 2022. So I hope makita na po na nato, naka-estimate lang na, naka-range, no, kung less than 10,000 ba up to more than 110,000. So that's for Form 1B and Form 1C. And lastly, last na nako ang mga reminders nato sa atong mga kanang mag-answer no sa ato ang kaning form. First, this does not replace, ako na nang giingon gani ha, this does not replace our Melty Pro. Instead, it will help us lang assess no our kanang kuan, our own na mga kuan, and then we will also know lang jud kung unsaon ang unsay himuon nato ani, unsay mga need nato. And then DNS and BNOW and other members of the committee may also help answer. If you have not answered with us today, kung wala mo pa mo ka-answer karon, we expect to receive your answers at least by Friday man na para makahimo na may sa kanang kung ano makakonsolidate me. And the regional results will be shared via the MNC Facebook page. So mo na siya, wala kay nagpakita sa atong slide no, but katong naatay checklist dapat na kung unsay mga dapat na commitment sa atong barangay, unsay mga dapat ipangayo gikan sa atong mga kabarangayan, sa atong mga kanangkuan. So checklist lang to siya, ini lang i-check kung asa dito tulo ka buok ang need nato para sa kuan, tulo ka buok ang need nato na commitment from the barangay, and duha ka buok ang need nato na kanang unsay support nagikinanglan ninyo from us. No, so naipangutan na dayon. Asa ko no ipasa ang worksheet kung naka-answer na mo gamit ang atong Google Form. Dili na mo kailangan mo pasa sa worksheet kay mo automatic na nagpasa sa amoa. Kung panangitan, nagkanang kuan mo, nagsulat mo dira, naka-manual ta, naka-hard copy mo, pwede na ninyo picturean o isend sa atong NNC7 Facebook page. Ayan. So we really hope that we receive all of your answers so that we will understand better kamusta ang nutrisyon sa atong mga kabarangayan. With that, no, I end my presentation, and you're going to see later, nauna po, pero you're going to see later how a barangay would answer this workshop. So with that, Ms. Sheila, kanang ibalik nimo. Alright, daghan kaayong salamat Miss Nas sa paghimay-himay unsaon pag-handle mo sa atong barangay nutrition action plan. Unsa ka importante kini nga mo-formulate sa tibok miyembro sa atong barangay nutrition committee. Once again, thank you so much Miss Nas. Og karon atong ipakita kung di unsa paghanay sa barangay Tabuk Tubig ang ilang nutrition action plan sa barangay base usab sa ilang prioritize nga targets sa ilang barangay. Please help me welcome Barangay Tabuk Tubig, Dumaguete City, Negros Oriental, and their workshop output.
Mayong hapon ka na itong tanan. Kini si Barangay Captain, rani pauso sa Barangay Tabuk Tubig. So akong ipakita ninyo ang ato karon nga workshop output sa ato ang Barangay Tabuk Tubig. Okay. Ang member sa ato ang Barangay Nutrition Council, ipila ninyo si Barangay Kagawad Roberta Arbulado, Barangay Kagawad Pasita Simapanga, Barangay Kagawad Julieta Badung, Barangay Kagawad Samiswan, Barangay Kagawad Daisy Cafe, Barangay Kagawad Filipe Belen, ang ato ang usab nga Barangay Kagawad Widali, na usab ang ato ang Barangay Secretary si Richard Aguiar, ang ato ang Barangay Treasurer si Julita Saliganan, of course ang ato ang SK si Chim Pascual o ang ato ang usab nga katabang sa barangay, ang ato ang Barangay Nutrition Scholar si Susan Infante. Kini usab akong ipaila-ila ninyo ang ato ang membro sa ato ang mga purok leaders sa ato ang barangay. Diin usa sa mga sistema sa barangay nga diin ang ato mga purok leaders na usab nga ikatabang in regard sa ato ang nutrition program sa ato barangay. Ako ipakita ninyo ang ato ang checklist sa ato ang nutrition program management sa ato ang barangay Tabuk Tubig. So magsugod kita sa governance and capacity development. Una, with our organized Barangay Nutrition Committee or BNC headed by the punong barangay. Of course, bilang usa ka punong barangay, kita mo'y usa sa nangulo pag-organize sa ato ang Barangay Nutrition Committee sa ato ang barangay. Hinumduman nato nga dili makasugod o dili ta pwede makatrabaho o dili organize ang ato ang Barangay Nutrition Committee sa ato ang barangay. So kinahanglan na mag-organize ta through barangay resolution or through barangay executive. Ang ikaduha, ang BNC meeting regularly. Quarterly ni siya nga pagtuluon conducted and presided by the punong barangay. Ang ato ang barangay council or ang ato ang barangay nutrition council kanunay jud nagamonitor quarterly para matan-aw nato ug unsa pay ikadugan ug naabay mga problema when in regard sa ato ang nutrition program sa ato ang barangay. Kay for kaso og dili ta mag-meeting sa ato ang barangay, di ko nato gibalan ug unsa nay development sa mga program nga atong gi-implement sa ato ang barangay. Recruited at least one barangay nutrition scholar. Ang ato usab nga barangay scholar is city funded kini. Pasalamat sa kita ni sa ato ang city mayor sa siyudad sa Dumaguete nga nihatag o ni-approve jud siya sa ato ang usa ka volunteer sa ato ang usa ka scholar dinhi sa barangay. Kay city funded man, pasalamat usab ang barangay council at least makuan man ang expenses sa barangay para mahatag po natin sa uban nga mga program na i-implementar nato sa ato ang barangay. BNC trained on barangay nutrition program management. Kinahanglan usab na ang ato ang barangay nutrition council kinahanglan po i-train sila. We train ang ato ang mga membro sa Tigo Council tungod para ma-assist nila og unsay mga problema sa ilang mga kada purok na assign para po makabalo sila og unsay ilang mga obligasyon o kinsay dapat i-assist nato sa ato ang barangay when in terms sa ato ang nutrition program. Barangay Nutrition Train and Basic Course for Barangay Nutrition Scholar. Of course, saludar kaayo po sa ato ang Barangay Nutrition Scholar na si Susan Infante nga makubihon kayo sa nga tanan. Will train daghan nga mga training and seminar nga gihatag sa City Nutrition Office mga seminar kung diin para ma-train ang ako ang mga barangay nutrition kay dili yun lalim o ang atong ibutang nga barangay nutrition scholar dili siya will train, dili siya hanas pagtanaw, pag-estimate, pagbasi-basi sa mga nutrition sa in regard sa nutrition sa ato ang barangay. Ato na po kita sa ato ang Barangay Nutrition Committee Management. Ang ato ang OPT class result updated annually and used for BNAP, formulated and updating. So ang ato ang OPT
kanunay nagmonitor ang ato ang nagmonitor, nag-update ang ato ang barangay nutrition scholar. Kinahanglan yun ng upiti nato, diya nato matanaw ug ang ato ang previous nga mga malnourished nga mga bata, stunted o mga overweight nga mga bata, na-improve ba ang ilahang mga timbang, kay uban nga nasudlaan po og weight. So kinahanglan diya nato matanaw, diya nato mabasi ang mga program na po nga atong i-implement pinaagi sa barangay nutrition annual plan. So magamatag annual plan sa ato ang barangay, kuan nato kanang i-incorporate nato para masulod siya sa barangay investment plan. Duman nato nga dili ta maka-implement og mga programa sa barangay ug dili masulod sa annual investment plan. Human ana ato na siyang gamhan og approved resolution para usab nga ma-implementar insakto aron matan-aw nato pod next year og naabay ikadugang og naabay na implementar og wala pa in terms sa ato ang nutrition program sa ato ang barangay. Ang ikaduha is ang Barangay Nutrition Action Plan related sa sa kaingon ko ganiha kinahanglan nga ang ato ang Barangay Nutrition Action Plan kinahanglan nga naka-incorporate gud siya tanan. So base sa 1 year ato nga buhaton or matag quarterly meeting ato na to siyang hashasan nga mga priority program o priority project para naputunya sa next year para ma-incorporate na dayon nato pag naa na tay meeting for 1 year meeting ma-incorporate dayon nato kung sa mga importante nga mga butang dili na nato ngayon in terms sa ato ang nutrition para masunod dayon sa ato ang EIP. Ang sunod nato is ang BINA is integrated in annually investment plan as barangay development plan. Sa kaingon ko ganiya na kinahanglan nga ma-appeal jud siya. Importante jud ay kaay sa tanan. Kay i-incorporate man jud siya sa barangay development plan, no? So sa kaingon ko ganiya nga dili jud siya mapagawas ang imong budget or ang imong program, ang imong giandaman ug dili siya ma-appeal sa barangay development plan. Mao na say pinaka-importante. Unya supported na siya sa barangay approved resolution. O na siya pinaka-importante ato ang timan-an kay ang ato ang barangay Kabugtubig gihimo ra jud basic nga para ra jud maglastada nato ug unsay angayan nato himuon sa ato ang barangay. Naapod rin nakabutang ang ato ang quarterly monitoring report prepared and submitted. Of course, quarterly monitored kanya ginasubmit gud na siya sa barangay. Paghuman sa barangay, gisubmit siya sa City Nutrition Office through through monthly accomplishment. So kinahanglan nga ang ato usab nga barangay ug ang ato ang City Nutrition Office kinahanglan naa sila'y tandem jud ug ang ato ang BMS para ma-corporate po ang program sa ato ang barangay to the city city planning or city development o sa po yung mga programa dito sa city. Muna siya, no? Ang ikaunom is ang program implementation review conducted at least once a year. So ang ato ang barangay council in terms sa barangay nutrition program partially tungod sa pandemic wala jud ta naka insakto apan nahimo nato through sa ato ang barangay development council. So nag-report gihapon ang ato ang barangay nutrition scholar, nag-report gihapon siya sa ato ang barangay development council regarding sa program. Tungod lagi kay last year nya pandemic nya inabawal po ang ato ang pagpatapok sa ato ang tawo. So kuan po namo kanang gihimo na lang jud namo unsa joy amo ang mahimo para at least ang barangay maka-report. So kinahanglan ang barangay maghimo jud og initiative nga dili pwedeng walay report. Kinahanglan mangita og paagi. So ang among gihimo munang giagi namo sa Barangay Development Council ang at least once a year report sa barangay nutrition.
Okay, ato na punta sa ato ang policy support. So may mga policy support na gihimo sa barangay Tabuk Tubig. Of course, nakita ninyo na partial region ang ato ang BNC and Nutrition Cluster Organization is documented and with supporting policies. Nga naman nga partial ra ang ato ang nahimo, mo conduct ang ato ang city nutrition scholar regarding regarding munang ang barangay Tabuk Tubig partially na conduct ni anang mga pulisiya tungod lagi sa mga pandemic karon inabawal ang tapok-tapok niya sa mo karon ang ato ang barangay ang ato ang Negros Oriental is alert level 4. So naapag joy membro sa ato ang barangay, naapag mga tao sa barangay nga wala pa jud na vaccine. So gina limit jud na ang present sa mga tao munang partially na conduct ni actually pero gaplano mi nga amo siya ipadayon. So naka-organize na mi pero wala na padayon. So kinahanglan amo siyang ipadayon, amo siyang i-implementar tungod na tan-aw namo ug unsa ka importante pag-organize sa ato ang cluster organizations sa ato ang barangay. Ang ato ikaduha is ang ato ang Barangay Nutrition Action Plan adopted and approved through barangay resolution. So ang ato usab nga Barangay Nutrition Action Plan kinahanglan usab nga i-adapt nato through barangay resolution. Importante jud kay sa tanan kay sa gikaingon ko ganiha ang ato ang barangay unsay ato ang napitinan sa barangay gikan sa report sa barangay nutrition scholar gikan sa barangay council sa meeting sa barangay council kinahanglan ma-incorporate tanan nga mga plano has-hasan ihatag nato ang priority program or activities para sa nutrition kay kinahanglan jud ta mohatag og priority program sa nutrition sa muta karon nga adunay pandemic. So kinahanglan nga aprubahan na siya through barangay resolution. Nausap kita yung national and sectoral nutrition policies adopted through the barangay resolution. Of course, naatay asinlo, nakainumdum mo nga naatay asinlo, naatay Melco, Ayuday-Salt, Fortified Food and Sangkap Pinoy. Mao na sa usa sa mga national na atong gi-adapt sa barangay. Pasalamaton usab kita kay ang ato ang barangay nutrition scholar si Susan Infante ug ang ato ang membro sa barangay nutrition council kanunay jud nagmonitor sa ato ang mga sari-sari store, mga department store, sa ato usab nga hotel o of course sa ato ang mga household nga nagamit ba jud sila ani i-implementar nato. So pinaagi niini nag-conduct man mi og kanang babasa sa nutrition na aming mother's class ang isang ipangsulod. So aside ani sa ato usab nga mga quarterly meeting ipangsulod ko din nato no. So kinahanglan nato na siya nga i-implementar jud kay naamay mga national government na ay ato ang local government andang mutabang sa mga programa nga dili nato makaya sa barangay. So muna kinahanglan ta i-incorporate pud nato atong program sa city para pud matabangan ta dinhi sa barangay. Kay kabalo jud ko nga ang kada barangay dili pareha na ay enough ang budget na apoy limitado ang budget. So muna gikaingon ko dili sagabal ang gamay ug dako nga budget sa barangay. Importante nga makahatag ka og budget programa alang sa nutrisyon sa atong barangay. So ato na po kita sa ato ang nutrition services, sa ato ang mga nutrition services. Kung sa man kini ato ang mga nutrition services sa ato ang barangay. Usa ni kini ang ato ang breastfeeding support group organized at functional. So nabutang nato diri ang partial. So we are planning sa among barangay council sa breastfeeding support kay kinahanglan man jud ni siya ma-organize jud and functional sa ato ang barangay no. So kinahanglan jud siya nga mag-conduct og mga training and seminars city nutrition office mutabang og conduct para pag-organize mahimo og functional ang ato ang breastfeeding support sa ato ang barangay. So munang nilipay mi kay medyo ang ato ang city nutrition mutabang og conduct. So ang ato pod ikaduha is ang lactation station. So happy to say
nga ang ato ang barangay council na approve na ang ato ang budget para sa ato unya kung nga lactating station for 2022. So of course pasalamat ta sa support sa ato ang mayor sa siyudad sa Dumaguete, Honorable Felipe Antonio, o ni Ma'am Lourdes nga makugihon ko kaayo nag-for sa ato ang mga implementation program and project para sa ato ang lactating station sa ato ang barangay Puhon na approve na. So salamat kaayo. Ang ikatulo is ang active case finding and referral of Sam and Mom conducted, no? So severely acute malnourished so buya ang ato ang barangay wala jud tay malnourished, wala jud tay acute, no? No case ta sa ato ang Sam and Mom sa ato ang barangay. Pero nagpadayon gihapon og monitor ang ato ang membro sa Barangay Nutrition Council o ang ato ang BNS na adunay na epekto ang mga program nga na-implementar sa imuhang barangay, sa ato ang barangay. Ang ika-upat is ang dietary supplementation for nutritional at breast pregnant women implementation. Of course, ang ato ang city nutrition o ang ato ang barangay with a good coordination nagpadayon og hatag og supplemental like vitamin E o kanang mga Nutriban para sa ato ang mga pregnant women. Ang ikalima, ang dietary supplementation for preschool children 6 to 59 months old implemented. Of course, padayon gyapon ato ang timbang, ang ato ang monitoring, so kitong ato ang mga malnourished through the city nutrition office, nagahatag gyapon pa og mga Nutriban na adya pun tay feeding program. Of course, ang ato ang barangay kay naay may city nag-support nato ang ato ang city nutrition nag-support sa barangay. Of course, ang ato ang barangay mangita pud og initiative. So naghimo mi og initiative ang ato ang barangay through feeding program. So usa sa mga private sector, group organization sa ato ang barangay nga ni voluntaryo pod sa usa ka bulan mo feeding program sila sa ato ang kabataan kaduha sa usa ka bulan aduna sila kaduha nga mohatag og feeding program. At least makatabang, makapangita og paagi ang barangay sa ato ang nutrition services. Okay, ang ato itaunong naabot tayo gitawag dietary supplement para pud sa mga school age sa ato mga kabataan. Absent siya. No, na-agree sa atong assessment diri is absent siya. Regarding sa dietary supplementation program sa school age children, so sa kuan man ni sa DepEd, so nagpasalamatan sa kami sa DepEd kay sila joy ni assist ani sa ato ang mga kabataan. Although ang ato usab nga barangay council nati-coordinate po sa ato ang mga school nga mga duol po like duol sa ato ang barangay duol nga eskwelahan sa Mangnaw, may Mangnaw Elementary School na coordinate pud mi nga naabay support nga gihatag nila sa mga estudyante sa mga nag-eskwela. So nagpasalamatan usab kita kay naa pud ay sila yung mga feeding program dito, no? Sa nutrition promotion activities conducted, example sa naatay nutrition education classes, provision of IEC materials, sa nutrition counseling, of course, dili jud na nato kwaon. Like for example kana bitang education campaign sa ato ang panahon sa atong mother's class, sa ato ang pabasa sa nutrition, i-appeal jud na siya kanunay kay ga-promote man ka sa unsay mga aktibidades sa barangay. Kinahanglan nga i-implementar nimo hinay-hinay ang imong mga plano kitong mga ato ang gigaman o barangay resolutions ang gi-adapt nato sa gikan sa national kung sa pud imuhang mga plano sa barangay. Kinahanglan gud po siya. So nag-conduct gud mi og individual intervention sa ato ang mga ginikanan nga naay mga malnourished children. Ang ikawalo is ang micronutrient supplementation to pregnant women, children, and adolescent women implemented. So nakita ninyo nga implemented man siya. So kanunayon gyud pod nga bisan karon kanunay gyud ang ato ang barangay nutrition council, nutrition scholar po nato nga nagmonitor po sa ilahang mga vitamins sa ato ang specialist sa mga
pregnant women, sa atong mga kabataan 0 to 59 years old regarding sa micronutrients. So, of course, pasalamat ta sa City Nutrition o sa Barangay Nutrition Council ito ang padayon ang ato ang multivitamins ug sa mga para sa ato ang mga kabataan, no? Okay. Ato na po kita sa ato ang annual monitoring of retail stores and bakeries on fortified food products. Kada bulan, quarterly, ga-monitor din sila sa ato ang mga tindahan, sa mga sari-sari stores, sa mga hotel, sa mga business establishment dinhi sa ato ang barangay kung gagamit ba sila sa ato ang mga gitawag og fortified food, mga iodized salt nga fortified food with sangkap Pinoy nga required sa national, especially sa ato ang mga household member. Of course, na adri ang gasunod is ang nutrition sensitive program implemented. So ang ato usab nga barangay dili lang kinahanglan nga mawat ang paglaom, dili ta magsalig sa usay gihatag sa national, usay gihatag sa city nutrition, mangita ta og initiative nga ang ato ang barangay makapadalagan along with ato ang mga sektor sa ato ang barangay in terms sa ato ang nutrition program. So maghatag og seeds, ang city ani adapod mi sa city agriculture nato para maka-assist namo para modaghan ang ato ang mga tanong amo ang urban gardening dako kaayo sa nga tanan siya na ikatabang sa panahon na wala sila ikapalit pagkaon na ay utanon sa ilang communal garden nga makakuha nga libre ug naa na sila kwarta para makatabang po sila sa organization ini amount ra nga ilang ika-contribute para po sa ilang maka-sustain po ang ila ma-sustain po ang ilang mga livelihood program. Okay. Sa ato ang nutrition status sa ato ang barangay. So nakita ninyo ang ato ang trend no na atay 2018, 2019, 2022 o 2021. So sa ato ang trend nato sa ato ang stunting no na atay no change. So pasalamat ta kay wala na po'y nausog, wala po'y nadugang. So wasting na atay wasting na decrease ang ato ang wasting no. Sa underweight po nato na decrease po ang ato ang underweight. So salamaton ta at least umaba. So ang ato ang mga program di ay nga gihimo sa barangay epektibo di ay. So kinahanglan pa jud kay naa pa man tay sa to pa decreasing sa to naa pay mga gamay nga mga problema sa barangay ito ra gipadayon ang ato ang mga program nga i-implement nato for the next year para ra gyud sustain na mas zero na jud tanan wala na tay mga problema nutrition sa ato ang barangay. Napo tay case increasing pud ang ato ang obese or overweight pero ang ato ang akong barangay nutrition scholar ang ato ang barangay nutrition council naga-monitor